Pasakan og kasong administratiba o kriminal sa kagamhanan sa lalawigan sa Cebu ang mga kadagkuan sa Bureau of Animal Industry kun BAI. Kalabot silang pagdumala sa suliran sa African Swine Fever kun ESF. Kasong kalapasan sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang ipasaka sa kagamhanan sa probinsya sa Cebu. Batok sa BAI karong simanaha. Kinihuman nga ni Mando ang maong buhatan sa pagpatay sa mga baboy sa duha ka barangay sa Dakbayan sa Karkar nga gingong adunay presensya sa African Swine Fever kun ESF bisan wa kini gipamati og nagsakit. Subling padayag si Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia sa iyang hugot nga pagsupak sa mong pamaagi sa pagsulbad sa presensya sa ESF sa lalawigan. Gi-question sa gobernadora ang ahensya ug unsa ka epektibo ang mong pamaagi nga maabot naman sa 4 ka milyon ka baboy ang ilang napatay sulod sa milabayng 4 ka tuig. Apan nagpabilin gihapon ang suliran sa ESF sa nasod. I told you you will be made accountable for your actions, Bureau of Animal Industry, because you have caused economic dislocation here in the province of Cebu. More so, you not only compromised our hog industry here by now scaring people that it's no longer safe to eat, even though in spite of a DOH advisory, it's no longer safe to eat pork meat. You have also caused untold suffering to these backyard raisers, especially when you went ahead and ordered the city vet of Karkar to immediately kill the healthy pigs of 2 barangays. Luckily for the 3rd, I came in and stated no more culling. At that time, I was still in the midst of trying to analyze the situation, but now I've seen what this is all about. It's still about money. It's about graft and corruption. It's about greed, to the disadvantage of our hog industry and to the dislocation of thousands upon thousands of backyard raisers who are counting on these pigs to pay for their children's tuition, or perhaps to repair their house, or at least to eke out a better way of life for their families. Samtang gihulagway sa gobernadora nga makaduda ang pagdeklarar sa BI og ESF outbreak dinhi sa lalawigan sa Cebu. Na-question si Garcia nganong gideklara dayon sa ahensya nga adunay outbreak sa ESF sa lalawigan sa Cebu bisan kun walay massive nga kamatayon sa mga baboy. Nakapangutana si Garcia kun wa ba gituyo pagdeklarar nga adunay outbreak sa lalawigan aron mapatay ang ubang baboy sa lalawigan ubos sa lagda sa pagkontrolar sa ESF. Ubos sa lagda sa ahensya ang mga baboy nga masulod sa 500 metros nga radius nga adunay giingong presensya sa ESF. Kinahanglang patyon bisan wa kini gipamati og nagsakit. Gibutyag ni Garcia nga niining pag-agiha magnihit na unya ang supply sa mga baboy sa lalawigan o kinahanglan na unya ang pag-import og mga baboy. Nasayran sa gobernadora nga ang ahensya nga adunay katungod sa pag-aprobar unya sa mga ipang-import nga mga baboy. Dinhi sa nasod mousab ang BAI. Gihulagway ni Garcia nga sa wala pa gideklarar sa ahensya nga adunay ESF sa lalawigan sa Cebu, ang Cebu gyud ang nagpabiling dakong supplier og baboy sa nasod. Cebu, which is now the biggest producing province for pork. We're the last remaining pork producing. This is an 11 billion peso industry for Cebu. Lo and behold, after 4 years of having been ASF free, the BAI suddenly declares us as ASF infected. In fact, they went so far as to say there's an outbreak in Cebu. Coincidence? A simple coincidence? After BAI was questioned about this suspicious importation, over-importation, in spite of the fact that we had enough at that time pork supply, resulting in a surplus, and therefore putting at a disadvantage our local hog raisers and our local hog industry. What a coincidence. Just over a month later, we are suddenly ASF free, the last remaining bastion
We're the remaining biggest producing. And who knows, we might even be able to justify the non-importation of pork. Kini si Gregy Magdadaro alang sa My TV Cebu.